Praise the Lord. Salamat kong Justin. Kay dili di alalay ng magkanta tas tubangan. Mura po na isagol kakuyaw. Karon atong sentro ang atong paggalingon diya sa presensya sa Ginoo. Tugutan nato ang Dios nga magministeryo sa atong kasing-kasing pinagi siyang mga pulong. Amen. Our performance, how we serve God, is the measurement of our love to Him. Amen. Lord, barang ang atong performance, sabi sa performance, itong performance sa yun sa nato pag-alaga ng Ginoo kung punay sugdanan sa atong gugma sa Dios. Dalain ko ng ngalan sa Ginoo ang atong topic ng atong pagkatulan karon ining kabuntagon atong iuluhan og we are called by God in the body of Christ. Gitawag ta sa Dios diya sa lawas ni Kristo. Unya atong foundation scripture ari mabasa sa Ephesians chapter 4 verse 4. There is one body and one spirit, just as you were called to one hope when you were called. Adunay usa ka lawas, yung dili ay usa lamang ka lawas ug usa ka espiritu ingon nga mari usa lamang ka paglaom o anang dinini gitawag kamo sa Dios. You were called to one hope when you were called. Magamuta, Diyos, thank you so much, Lord, for being with us. Salamat, Ginoo. Continue to unfit our hearts and give us more wisdom and knowledge. Aron kami makasabot sa imong pulong. Salamat, Ginoo, sa imong pagkamaayo sa ngalan ni Jesus. Amen. The church is called by God to be part of Christ's body. Ang simbahan gitawag sa Dios aron mahimong kabahin sa lawas ni Kristo. O kinsa man ang church diha, ikaw ug ako. Ikaw ang tinuod na simbahan. Ikaw ang iglesia ni Kristo. Amen. Lain man ito ubang iglesia kay manalo mo to. Pero ang pulong iglesia kita na sa Greek word nga iglesia na mga tinawag ni Kristo. So the church is called by God to be part of Christ's body. Unang punto nga atong tagad-pagtagad, the body of Christ, which is the church, was called to practice the discipline of unity. Ang lawas ni Kristo nga mao ang simbahan, mao ikaw gitawag sa Ginoo sa pagbansay sa disiplina sa panaghiusa. Psalms 133 verse 1 to 2. Sa ingon Psalms 100, how good and pleasant it is when God's people live together in unity.
it is like precious oil poured on the head, running down on the birds, running down on Aaron's beard, down on the color of his robe. Doon pa sa Biblia, pagkanindot sa mga katawhan sa Diyos nga, maghiusa. The church have different part, like the human body have different part and function. Okay? Ang simbahan na ay nagkalain-laing bahin sama sa tawhanong lawas na apoy lain-laing bahin o function. Kato pa, ang simbahan ay lain-laing bahin sa magtawhanong lawas na apoy lain-laing bahin o function. The function of the human body is in agreement to the other part of the body because there is unity. Ang function, sa Ibisaya function, ang buhat sa tawhanong lawas nagkauyon ngadto sa ubang parte sa lawas tungod kay naay panaghiusa. Amen. Dili ka kakitag tieng nga mula kang usa o nang usapod lakang pod sa likod. Ha? Ang mata lain og function, ang tiyan, ang baba lain function, pero nagkauyon na sa usa ka lawas. Amen. Pero karon imo mang lawas nagkauyon. Ha? Kaya wala magkauyon, pero delikado na ng lawas, ha? Amen ba? So, kaya nga naman, na may panaghiusa, nagkauyon sila because there is unity. Na ay panaghiusa. So, we need to apply the spirit of unity in our church so that the name of the Lord will be glorified. Kinahanglan i-apply nato ang espiritu sa panaghiusa diha sa atong simbahan, diri sa simbahan. Aron ang ngalan sa Ginoo mahimaya. Kaya kung kita diri sa simbahan, mag-unay og tabi, mag-unay og daotay, dili mahimaya ang ngalan sa Ginoo. Amen. To prove that God is always with us. Aron pagprobar kanang Ginoo di ay kanunay nga kuyog nato kung naa tay panaghiusa sa simbahan. Mingon ba nga kanang simbahana na di Ginoo na nag-uring tabi, nag-uring daotay, napabay Ginoo diha? Murag makaingon kang lahit na ng Ginoo nila. Amen. In the family, we also need unity because the members of our family have different characteristics and personality. Sa pamilya, paminaw ang mga igsoon. Sa pamilya, gakinahanglan putag panaghiusa. Nga naman, kaya kaning atong pamilya, members sa atong pamilya, lain-lain dinaiya o personalidad. Amen. Dilodon. Na yung mga anak na buutan, na po yung mga anak bulubuutan rapot, na po yung anak na dili buutan. Lain-lain karakteristik. Kunya o personalidad. Ang yung personalidad, maayo. Madopon si Ginoo. Pero kiring usa, dili. Unang kinahanglan o panaghiusa. Amen? Why? Because without unity, our home is in trouble. Especially the issue of faith. Kung walay panaghiusa sa panimalay,
gubot pasulukot ng panimalaya. Inood ba? Ilabi na kung maghisgot ang issue of faith. Maghisgot ang pagtuo. Tinauhan. Kung ang bana, laing relihiyon, ang asawa po laing, mga anak laing, gubot pasulukot. Ephesians chapter 2 verse 13 sa gingon diya. Until we all reach unity in the faith and in the knowledge of the Son of God and become mature, attaining to the whole measure of the fullness of Christ. Basahan sa inyong libro at Biblia. Kinahanglan yun ang kanang pagtuo, magkahiyo sa GDI. Dili pwede nga sa usa kami panimalay, lain-lain ug pagtuo. Kaya nga naman, magbinirahanay, magpatuo sa insakto. Amen, Tinodon? Do you agree with me? Unang kinahanglan na ay panaghiyo sa panimalay, kaya kung wala, gubot ng panimalaya, labi na kung maghisgot ta o tinoohan. Amen. Kaya nga naman, ikaw hindi ka na nagsimba, imong anak wala. Pagsada ba na? Ikaw na simba na ito, ang imong mga natural na nasalaan, kung yun ang disgrasya na di ay, nga malipay ka na. Pero kung tuwa mo simbahan, na proteksyon, na panalangin sa Diyos sa pamilya. Amen. Ikaduha, na punto nga itong hatagag pagtagad, God give us different gift to edify the body of Christ. May lain-lain mga gift. Ang Diyos naghatag og lain-lain gasa aron paglig-on sa lawas ni Kristo. O munang kanang uban mo awit, unya kung samtang nag-awit ning mga kabatalunan, labi nagmayo ang lyrics sa kanta, maayo pag yun ang tingog, matandog ang imong kasing-kasing, malig-on ka niya sa Ginoo. Amen. Kaya naidaghang mga born again Christian, pinaagira sa awit, tungod kay ang gasa nila, ilang gigamit. 1 Corinthians chapter 7 verse 7, sabi ko diya, I wish that all of you were as I am, but each of you has your own gift from God. One has the gift, another has that. O yun ang Biblia, yung sa Pablo, yung tao, pariharo mo na ako. Pero matalo sa laing gasa. So, kumusta ba yung gasa karon? Nagamit ba na sa Ginoo? Inumdum mo sa parable of the talent. Nung usang ka talantong gihatag yang gigamit or duha katong tulo yang gigamit nag-multiply apan katong usa kay nahatlok man gamiton yang gitagot. Kunya ang agalon nga nagpiya ni nasuko. So sa ato ba gikuha pud ang iyang gasa o gidugang sa uban. Sa ato pagkanang nimo sa Ginoo, di na nimo ipagamit sa Ginoo kuhaon na idugang na sa uban. Ang Dios naghatag og gasa nato aron paglig-on sa lawas ni Kristo. Naman gani gasa nga pahiyom. Amen ba? Kay dili man tanang mga tao maayo kanimo pahiyom. Samot nagpangat. Pahiyom ka na pangat, ngilad na kayo. Samot na nang lupyak na nawong. Nag-meeting mi dito sa itong which day ang dulo priya? Ha? Punta Murada. Patsada mo po dito. Sa tubangan nilad, pero makasarong ito patkarag ka, wala kang promote na ha. Pero na-promote na, di ba? Naigul, nabay, idara na. Ni nagluksong,
ingon ko ako silang giinan. Kana bang naglugso ba? Anas patanon pala patsada kayo mo pahiyom do na, bay guwapa gina. Pero wa ka gituro magulang ka kay tanawa o. Gilad nang mo pahiyom kay nga naman labi na kay napapangag na. Ha? Pero na yung mga tao nga ginasahan sa pahiyom, nga inagpahiyom nila, ikaw problemado, malipay yung kasing-kasing, kay na ay anointing sa ilang pahiyom. Kasala. Amen? Kaya na may mga tao nga salang pantawhana, nag-isip ang doon, pero ngiting ang pang-aso. O na yun na. Pero na yung mga tao nga inagpahiyom nila, malipay ang kasing-kasing sa uban, kaya nga naman, naibihog sa Diyos, na-anointing sa Ginoo. Amen? Munang, ang Diyos, naghatag ugasa nato aron pag-edify sa body of Christ. Every part of the body have different function, but connected to each other. Okay? Ang mata, bahin sa lawas ay like function, pero nagka-connect, nagkasumpay-sumpay. Munang importante gina nga ang matagasan nato atong gamiton para simbahan aron tang magka-connect, magkasumpay-sumpay aron mahimaya ang Ginoo. Amen. Amen ba? Kay musugod mong sarili na ipalagpak sa mga tao nang mag-awit kay giganahan. Ginoon ba? Naman po'y palakpak na papakanaugon na ka. Doon na mo yun. Palakpak pero pakanaugon ka. Pero, kita mga kaisuon nga, ingon nga lawas ni Kristo, natin lahi-lahi nga function, pero nagkakonekta. Amen. Ang tuyo na to, nga nung nag-function ta, aron mo konekta sa ubang mga Kristohanon, aron mahimaya ang Ginoo. This kind of principle must be seen in the church. Dapat kini nga klaseng prinsipyo na nag-function ang lawas ng lain-lain bahin pero nagkakunik, kaya nga prinsipyo dapat naapo na sa simbahan o sa atong pamilya. Amen? Amen ba? Kamusta ba inyong pamilya? Nagkakunik-kunik pa ba? Nagutot na? Ay, wala ginaypulos pa ng tagkawagubot. Ikaw, sa imong kaugalingon, nakakunik pudpud ka sa imong kaugalingon? Imo bang heart? Gusto mo simba, pero imong una-una wala? Awa, magkakunik imong kaugalingon. Ino ba? Hello? Imo bang kaugalingon, nagkakunik pa po sa imong kaugalingon? Ang saan ka pag-sabot? Ang saan na ba so, ang imong kaugalingon, nakakunik pa sa imong kaugalingon? Kaya usahay, musugot mong sarili, dili kaya kung mo usahay, anis sa inyong kaugalingon. Tinawad? Do you agree with me? Ha? Tinawad pa rin? Usahay dili ta anis, muna gisot. At ang nagaling kaugalingon, yung pata anis, sa paka sa Diyos. O kung sa paka sa laing taho, sa dili mo parinti, sa dili ni mo kadugo, kung saan ni mo nga mahimog kang anis o pagkakunik nila, muna ginahanglan tang makakaton sa pulong sa Diyos. Amen. But sad to say, the church today was lacking the principle of unity. Ako'y nadunggan na simbahan nga kung mag-meeting sila, magsigi sila glalis. Kailangan mo upos. Samot na kung alamutan. Amen. Mahingan kayo naman. Sige na po rin simbahan nag-amok. Nabilang pa ng Thanksgiving. Sige na po istorya alamutan. Kung musumpak ka siya sa imong una-una, bisan pa, wala ka musulti, wala ka sa panag-iusa. E diya pa lamang sinumay, nagsumpak na ka. Amen? Tinawag pa rin nila. Pero mga hilo man, di po kayo walang pakapangapi. Amen? So, we
we are part of the body of Christ. So, we need to function in unity and love. Kita, parte ta, bahin ta sa lawas ni Kristo. Apil ba ka sa lawas ni Kristo? O may nag-amin? Apil ba ka sa lawas ni Kristo? O. So, ingon nga, lawas ni Kristo, we are part of the body of Christ, so we need to function in unity and love. Kay lawas mga ni Kristo, dapat mag-function ka sa panaghiusa o sa gugma. Because you are concerned to each other if you are part in unity. Na kay kahingawa sa usang usa kung parte ka sa panaghiusa. Kung parte ka sa panaghiusa, concerned ka sa uban. Sa may pasabot ka ng concern. May kahingawa ka sa uban. Sa ilain nga mabaw ang bilisayan na may kaluoy ka sa uban. Nga bisan pag giginihanglan nimo ng mga butanga, tungod kay na kay kaluoy, na kay kahingawa, imo lamang palabol sa uban. Ano na lang word nga palabol? Kay kumingutan, imong gihatag sa uban, niingon man ng uban, badahan ka from, ako naning ihungit, ako pang ihatag. Nakasalan mo na wala? Ha? Ano bang ihungit na nimo? Pero mas naapad yung labaw na nagkinahanglan pa, may anapin yung labaw pag gigutom, gigusla, imo na lamang ihatag. Nakasalan mo anak? Amen. Ha? Nakasulay tinood? Kaya kung nakasulay mo na, nakabuhat mo, musugot mo sa dinig, samara na nagpautang mo sa Diyos. Kaya ang inyong gibuhat sa uban, inyong gibuhat sa Ginoo. Amen. So, aron kanang nangutang mga kaisunan, mubayad na mo gina, kasi pag naapay mga taong dili pumalayad, makabayad na mo gina sila sa buhit pa. Amen ba? Tinood ba? Oh, tugay na siyang kuwan. Nahinumdum naman ko sa Facebook pa. Sa unang nangutang ka, imo kong ipasigar ko kung maayo ka kaayo. Pero sa dang isingil na tikaw, ngilad na kong pinain. Isang tuod o dugay na silang mabayan, makabayad na kong ginakay buhay pa. Pero kung imong ipautang ng Ginoo, lamig kayo na nga naman, resulta ni sa panalangin sa imong kinabuhi. Amen. Ang panalangin dili ra kay kwarta, dili ra kay pagkaon, dili ra maayong panlawas ka ng maayong kahimtang sa pamilya, panalangin po na. Amen ba? Malipay ba ka nga dili maayo ang kahimtang sa imong mga anak? Pero kung nakabuhat ng mga maayong utang, mga kaisunan, magbuhat po o mga maayong butang ang Diyos sa inyong Panginoon. Amen. Sa inyong Panginoon. Bisan bang wak na apan mo abot ra nga naman ang Diyos naglantaw sa imong Panginoon. Amen. Tagpuan sa Ginoo. Kahinay silang palakpak. Hindi doon sila ganahan sa provision sa Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Muna kinahanglan ta, we should function in unity with love. Mag-function ta sa panaghiusa uban sa gugma. Because if your heart is driven by the spirit of Christian unity, you are not a trouble maker. Kung ang imong kasing-kasing gani, ginadiktahan, ginakontrol sa Espiritu sa Kristohan ang panaghiusa, dili ka troublemaker. Ano na troublemaker? Anabang mahilig mubuhat at kasamo. Ha? Gamay ragbigil, makahimo dayong kasamo. Apan kay naaman ang imong kasing-kasing sa panaghiusan, i-control sa Ginoo na you are not troublemaker. Why? Because God
is the one controlling the function of your heart. Amen ba? Nindot kayo. Tungkol kay ang Diyos mo imong control sa lihok, sa imong kasing-kasing, kaya usahay kini atong kasing-kasing, makadungog ganit tagsakit nga pulong, magkahamam na tag kahiubos, maghamam na tag kasuko, maghamam na tag pangluod, nga naman, kaya wala mo control ang Ginoo sa imong kasing-kasing. Pero ang Diyos na ganin mag-control sa imong kasing-kasing, bisan pag bulldozer nga pulong ang imong madungog, dili ka mahiubos, mangluod, nga naman gi-control sa Ginoo ang imong kasing-kasing. Amen. Amen. Kaya kung dili gani kontrolon sa Dios ang imong kasing-kasing, delikado nga naman kay kung mag-uol ka, moingon na sa tara sa paghikop, maghikop ka dayon. Amen ba? Di ba daghan kay mga batanon nga naghikop karon kay gipang bulagan o uyab? Di ba bro dili? Wala kapasar sa exam naghikop nga naman kay idiktahan sa demonyo. Wala kontrola sa Ginoo ang ilang kasing-kasing. Ang uban nga tuliyok ang huna-huna. Kay wala may Ginoo nga naglihok, mga kaigsoon. Ikatulong punto nga atong tagaan og pagtagaan, in the body of Christ, God should be on top of everything. Psalms 57 verse 5. Be exalted, O God, above the heavens. Let your glory be over all the earth. So kanang bersikulo naghisgot na ang Dios ra gyud ang mahimaya sa tanang butang. Amen. Unang sa tanang mga butang dapat ang Ginoo naas taas. Siya mo'y mahimaya. God should be on top of everything, not any person in the church. Ang Diyos Diyod ang kinahanglang naas babaw sa itaas sa tanang mga butang, dili si bisan kinsang tao diya sa simbahan. Every activity in the church, God should be glorified. Matag gimbuhaton sa Ginoo, dapat ang Diyos mahimay. Amen. Mahimaya. What we accomplish in our life, we are not worthy to receive the glory, but it belongs to God only. Amen. Kung sabihin mo na kumpisan, nakatrabaho ka, i-bless yung negosyo, nakapatukod at maayong balay, nakapalit ka o sakyanan, di ka angayan na mudawat sa himaya kundi ang Diyos. Amen. Usahay na gani muday na to, ay kanindot kung tayo si buhang sinina, prato raman eh. Okay raman eh, pero kasing-kasing nalipay ng giday na wow iyang sanina. Amen, tinood? Ha? Pero dapat mayroon kung nindot ka sa kung sanina, nindot po kang mudalag sinina, dapat mayroon ang Ginoo mo'y mahimay. E naamay mga tao nga bisag bako nindot nga sanina, pero antay tiragya pong magdalag sanina. Tinood ba? Pero naay uban nga bisag ukay-ukay ra, pero murag mahalo ang ilang sanina. Blessing ba yun po na sa Ginoo? Amen? Amen ba? Nakadungog na mo anong photogenic? O sabi, tawag ko sa mana, buot ko sa butana. Ano ba? Guwapa ka kayo, guwapo ka kayo sa picture. Blessing ba yan po na? Amen?
Kinain may uban niya. Bisa kung sa upayong-payong. Nilad pagkit sa ulagway. Pero na yung mga batik na mo, guwapa sa iyo. Sa ulagway nga naman kayo, palangin man as Ginoo. Ano gitawag sila puto Jamie? Mo baron? Pero tanan mga butang nga itong nakumplisan. Pananangin na si Diyos, dapat di ka budawa sa himaya. Dahil uban mo yun, uy, kakit ko rin mo nga po, buyag! Laway yung i-birnes ron. So naman nung una, ginan ko anak, ako po, ako rin ang imong apoter. Ay, buyag pastor, laway yung pastor kay Bernice. Oh, di ko sugot anak, akong ampuan na panalanginan sa Diyos. Kaya kung ako pa rin laway yan, di ka po nas demonyo. Kaya iyang tinuhuan ang laway-laway. Iyan nas demonyo, lawayan. Kalangsan na yan, laway, kagaw pa ng laway. Munang, dapat ang Ginoo may mahimaya. Amen? Ika ngayon mudawat sa himaya, dapat magpabiling kang magpainumsanong, kaya yun ang Biblia ang magpataas, ipaubos, apa na magpaubos, ipataas. Dato pa, i-promote dito sa Ginoo kung magpaubos na kita. Amen? Labi na daghan na kwarta, unya magpaubos na kita, usamo o kadaghan ang imong panalangin. Na ay naminyog Power Ranger. Sabot po mo ng Power Ranger. Dili po sa liba ba? Nanungusap ng kinaiya. Na may bugoy. Ang pagkakahalinig kabutang dito sa Amerika, di ka mo yun anak. Tato po kayo po ang usap yun yung tao sa amen. Dapat magpabiling kang mapaubsanon. Kaya yun ang Biblia, kung magpaubos ka, ipataas ka. Sa ato pa kung kasi dagan na kwarta, inagpaubos ka, usabot kong kadagan yung kwarta kay pangalanginan ka sa Ginoo. Amen! Mura magwalay pamahaw ng inyong palakpak. Dili yan para nakuha, para sa Ginoo na. Hallelujah. Munang, ang Ginoo yun, may mahimaya. Since from the very beginning, we are nothing of our own. Tinood ba? Sikat pa sa sinugdanan. Huwag kita hinungdan sinugdanan kaya nga pa sa Job chapter 1 verse 21. Naked I come from my mother's womb, and naked I will depart. Yun ang Biblia. Job, hupo ako ikan sa taguang kan sa kong inahan. Hubo po da kumupiya, apay sulugan ng limta na, nagingon, the Lord give, and the Lord has taken away. May the name of the Lord be praised. Ang Ginoo mo'y naghatag, ang Ginoo po mo'y nagbawi. Dalay ko ang ngalan sa Ginoo. Sa ito pa, tinuod yun na, sa natawag ta, ikan sa taguang kan sa kong wala. Kinsa may natawag nga nagburangkol na. Isabot mo ng pulong burangkol. Human ay among sa tuwato sa oras patanong ka, pag tingong takon, burangkol. O niya, ang mga babae po sa oras magbakya. Magbakyan kahoy ba? Human ay among sikat kayo sa panahon, o niya, magsuot, pumikasunis nga bilbatong. Malam mo na itong bilbatong nga, biting gaya diri niya, dako kayo diri sinsing, nakapalong sulok. O kinsa may nag-iningon na anak, sa pagkanak wala. Kato wala kita hinungdan sa pagkatao na to. Amen. Inabisan pa na tao na kanina, daghan ng bahande, kung pauling gyapon kang wala. Muna ninyo ng versikulo sa Job chapter 1 verse 21, hubog kong di anak, hubog ko kong pauling. Ito pa mamatay na. O tayo dala. Ang Ginoo mo'y naghatag, ang Ginoo mo'y magbaw. Amen? Dalay ko ng Ginoo mo, hindi kita magpasidap ko. Dapat magmapainom sa ka. Dapat
ato nang itabang sa uban anang kinahanglan. Pero may butong nabuy-usap ka ng simbahan. Di po nagawin nato pastor ihorot katuan na po wala. Pero ang Biblia dili masayo. Amen. Ang basahon sa panultihon Ingondre, may mga tao nga walay pugong-pugong sa paggasto sa ilang kwarta. Apan nag-anam sila kadato. Adunay hilabihang makadagino. Apan nag-anam sila kakabos. Pag mahinatagon o magmauswagon ka, tabangi ang uban o sila utabang kanimo. Amen. Isa man nagsultihan. Ang Ginoo unang di yun masayot kay Ginoo may nagasulti. Kung magmahinatagon ta, i-bless ta sa Ginoo. Muna biblical principle. Pero sa kalibutan, kung mahatag ka, makahuaan ka. Muna yung huna nila. Kung mahatag ka, makahuaan ka. Pero sa Biblia, kung muhatag ka, panalanginan ka. Nga naman, kaya imong paghatag, muna mag-abri sa puntahan sa panalangin. Laing puntahan sa panalangin. Pastora bitaw, nag-post mo gana. Mura po post. Ito ato nilang Singapore, nag-post siya ito. Unya, ang mga marites dari sa Bulisong, tangtangon na siya senior citizen, kay dili ng indigent, ito ang Singapore, ang awa na sa. Pero ako siya kainan, kung matangtang ka, mag-abri ang Diyos ng laing puntahan sa panalangin. Amen? Ayaw mo kagoon. Nawala na mo puntahan sa panalangin laing, ngay abrihon. Amen? Muto ba mo? Kung muto ka, mahitabo na sa imong kinabuhi. Kaya nga ng Biblia, according to your faith, it shall be done unto you. Sumaya sa imong pagtuo, mahitabo na. Nasirado na, nawala ng trabaho na laing trabaho na abrihon sa Ginoo. Kung muto ka sa saan sa Diyos. Amen? Iyon ang Biblia sa Panultihon, Kapitulo 10, versikulo 22. Makadato ang panalangin sa Ginoo. Dili makalabaw niini ang kakugi. Munang daghang nagkugi, giungat nila ulo sa paningkamot, pobre ra gihapon. Ang adlaw gihimong gabi. Sayo. Ang gabi gihimong adlaw. Mahirap magkalisod. Ha? Muna walay pahuay, bisag Domingo, manarabaho ra jud kay gaiwat. Unya himan-himan na iwat dahil sila. Kay taptan kag sakit kanang imong ginarabahoan kulang pa. Amen. Nabalaw mga dispensaryo, pinalit ng dinaging hangin sa una, punto sa ospital, di ba ma'am? O dinilalim. Pero kung kanunay tang nag-alagad sa Dios, panalanginan ta sa maayong panlawas. Ingon ang Biblia, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Matthew 6:33. Muna ang bisan mong sa kabise, atagig yung panahon ang Ginoo. Amen? Ingon ang Biblia, maglisod maganing kaluwas, kining naas balay sa Dios o sa pagka kanang walang mga lagad. Saan? Munang bisan mong busy mo kayo, na mabuuban busy for doing nothing, na for busy. Isang busy mo, hatagi na yung panahon ang Ginoo. Kaya kung inyo hatag ang panahon ang Ginoo, ang Diyos magatagpo sa tanan natong paghinahanglan. Amen. Amen ba? Munang importante nga atong yung pagaan o panahon ng Diyos. We need to put
ourselves into realization. Because of God's grace, we are blessed by the Lord. Amen? So we need to put ourselves into realization because of the Lord, because of God's grace. We are blessed by God. Ha? Amen ba? Kinahanglan ibutang na to itong kagalingon sa pagpamalandong. Tungod sa grasya sa Diyos, gipanalanginan kas Ginoo. Dili tungod sa imong kaamaayo. Ha? Tungod sa imong kagwapo-kagwapa. Dili tungod sa imong kabray, kundi tungod sa grasya sa Diyos. And a lot of people today are very proud of what they have now. You know ba ron? Ha? Tagang mga tao karon, garbo sila kung unsay naa nila. Garbo sila. They forget that all they have comes from God. Ha? Nakalimot na sila na ang tanan na nila karon gikan sa Dios. Kailangan naman mo yung pagikan sa tanas, di mo ginamuhatag. Sa bugas, di ginamuhatag. Pagdaot hinuon sa tanas na ano siya, pero ang Dios kung panalangin ka nila. Amen. Butang po sa imong Panginoon. Moayo sa imong balatian. Muhupay sa imong kasing-kasing na nagbuon. O mulig-on sa imong pagtuo na naluya. Amen? Munang, don't become proud of God's blessing that you receive from Him. Because time will come, it will turn into nothing because you are proud of it. Amen? Don't become proud of God's blessing that you receive from Him. Because time will come, it will turn into nothing because you are proud of it. Ngayon ba lang? Ayaw tugutin nga may maggarbo sa panalangin sa Diyos. Ngayon nadawat di kaniya. Kaya mabutang panahon, mahimo rin ang walay hinundan, tugarbo ka na. Ha? Mahimo rin ang walay hinundan. Kaya mga naman, garbo mo ka, hambog mo ka, mga kaisunan. Mawala ang kinahinundan. Ano bang? Kaya matag pa sa kong ibasa sa Biblia, ang Diyos naghata, ang Diyos po mubawa. Hawiyon niyan as Ginoo. Mulang, kanang inyong mga anak, pamilya, ayaw tugutin nga muna yung rason, hindi mo kasimbas Ginoo. Kaya kung muna yung imong rason, hawiyon niyan as Ginoo. Amen? Ha? Hawiyon as Ginoo, wala ganun ka. Munang kinahanglan, magpabiling ta, mapaubsan. Amen? Dapat unsa ka kangat to, warang kagihapon karon. Kung ubos, nagpaubos ka kanat to, warang kagihapon. Dapat na magpaubos. Nga naman, kaya magpaubos, ipataas. Apa na nagpataas, ipaubos. Ito pa, mapirugsanon ka, i-bless ka sa Ginoo. Amen? Manindog ka. Ginoong Diyos, salamat sa imong pagkamaayo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Akong ituboy kanimo akong mga kaigsunan, Lord, na imong panalangin. Continue to bless their life. Blessing upon blessing. Ihatag ang protection, satisfactions in life, good health, provision, Ginoo, solution of their problems. Kaupayan sa ilang kasing-kasing ng buwan. Allow them, Lord God, to experience the open heaven in their personal life. Salamat, Ginoo. Maayo ka sa ilang kinabuhi. Panalangin ilang negosyo, trabaho, tanan ng mga livelihood, source of income, ilang panalangin. Ang mga membro silang panimalay na nagtrabaho at agig mayong panlawas aron makapadayon sa pagpanarabaho. Salamat o Diyos, abri ang langit.
panalanginan mo sila. Sa ngalan ni Jesus. Amen.